Mayang hapon mga igsuon, padayon ta sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios o sa panibagong mensahe nga atong pagadawaton karong hapuna. Hinaot pa nga panalanginan kita niining iyang mga pulong. Atong ablihan ng atong mga balang kasalatan sa Salmo 3. Salmo 3 og ating basahon ang mga bersikulo 5 ngadto sa 8. Og kini dunay kalabutan sa pag-ampo. Usahay pag-ampo gyud mo ikinalisdang buhat o trabaho sa Kristohanon. Kay naagalis pag-ampo nagyo nakatugon usahay tapulan kay mo ampo apan kun ato lang masabtan ug unsa ka importante ning pag-ampo sa atong kinabuhi ug nganong ang Dios naghatag kanato og gasa sa maong pag-ampo dili gyud ta tapunan diha sa pag-ampo ug dili gyud ta makatulog. So busa karon aron ablihan ang atong mga panghunahuna ang atong pasingkasing bahin sa pag-ampo atong basahon ang Salmo 3 bersikulo 5 ngadto sa 8 bahin sa pag-ampo ni David. Mao kini ang pulong sa Dios mo igsuon. Mingon si David, mihigda ako og nakatulog. Nahigmata ako kay nagasagang kanako si Jehova. Dili ako mahadlok sa napulo kalibo sa katawhan nga misulong nga milikos bato kanako. Tumindog ka o Jehova, luwasa ako o Dios ko. Kay gihampak mo sa ang papangig ang tanan ko nga mga kaaway, ang mga ngipon sa mga dautan gipanugmok nimo. Iya ni Jehova ang kaluwasan. Ang imong panalangin anaa sa ibabaw sa imong katawhan. Mao kini maigsuon ang pulong sa Dios nga nagpasabot og unsa ka importante ang pag-ampo sama sa pag-ampo ni Haring David. Hinaot pa nga mausab ang atong kinaiya pag-abot sa pag-ampo. So pag-ampo ta maigsuon usa ta ngadto sa mensahe. Dalay ko na mga amahan, salamat ni ining kasangkapan diya sa pagdul kanimo mao ang pag-ampo kay tungod mao kini ang imong gihatag kanamo aron kami makipag-istorya, makipag CRTI, Lord, kasing-kasing sa kasing-kasing kay tungod maminaw gyud kas pag-ampo sa imong mga katawhan. So busa Lord tultuli kami unsa ka importante kining pag-ampo sa among kinabuhi. Ug hinaot pa gamiton nimo ning maong mensahe nga ato amo karong saysayon o kini makapadugang o kasibot namo diha sa pag-ampo. Kini among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Amen. Atong giuluhan kining atong mensahe karong hapon may igsuon, malinawong bunga o malinawon nga bunga sa pag-ampo. So ato nakita sa mga mingagi sa atong mga pagsaysay bahin sa kinabuhi ni David sa iyang mga pagulagway niya sa iyang mga kaaway sa pakipag-duelo niya sa mga kaaway pinaagi sa pagdagan kay tungod dili siya gusto gubot kay tungod ang iyang kaaway iya lang mga kauban sa ginharian labi na sa iyang anak na si Absalom. O nakita nato ang iyang kinabuhi nga siya daghan kayo mga kaaway o daghan kayo o nagkadaghan pag yun ang iyang mga kaaway. Kaya bisan pang iyang mga kauban itong pinakaon sa iyang mga palad, karon na agad may kontra na gud kaniya. Bugat kaayo ang iyang kalag tungod sa mga insulto nining iyang mga tao nga iyang gimahal kaniadto. So niining tanan miduol siya sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Wa dagyoy paagi nga makaduol sa Dios gawas lamang sa pag-ampo. So adunay kalinaw sa mga pag-ampo mga igsuon. Kalinaw sa atong kalag, kalinaw sa atong hunahuna, kalinaw sa atong kasing-kasing. So unsa may mga kalinaw bunga sa pag-ampo. Mao kini nga atong saysayon karon dunay tulo. Dunay tulo nga kalinaw. Primero, kalinaw sa pagsalig, ikaduha kalinaw sa proteksyon, o ikatulo kalinaw sa kaluwasan. Atong tagsa-tagsaon ni mga igsuon. Atong tagsa-tagsaon. Primero, ang kalinaw sa pag-ampo, primero mao ang kalinaw sa pagsalig. Versikulo 5 ngadto sa 6 atong basahon nagaingon. Bihigda ako og nakatulog. Nahigmata ako kay nagasagang kanako si Jehova.
Dili ako mahadlok sa napulo ka libo sa katauhan nga misulong nga milikos batok kanako. Kung atong tan-aw ni kahimtang ni David sa iyang sumbong ngadto sa Dios, pagkalisod o pagkapaitindig, libo kakatauhan ang misulong kaniya nga nagalikos batok kaniya. So, unsay makita nato din may igsuon bahin sa kalinaw sa pagsalig. Sa pagsalig, naagyod ang pagkahitulog. Tungod si David doon nagpasalig sa Dios, nagaingon siya sa versikulo 5, mihigda ako og nakatulog. Sa higyoning doon natay gisaligan nga gamhanan sa tanan nga mao ang Dios. Bisan pag nilibo ang milikos sa atong kinabuhi apan doon natay pagsalig may igsuon makatulog gyud ta. Walay kabalakan ni si David, wag gyud siya magunahuna nga kuyaw kayo ang iyang kahimtang, daghan siya kaaway. Apag tungod sa iyang pagsalig yun, dunay kalinaw. Dunay kalinaw. Siya nakatulog yun nga nahinanog yun siya. Naagid siya sa pagkahinanok sa iyang pagkatulog. Maunay gahom sa pagsalig sa atong dakong Dios. Ikaduha, dili kaingon pasalig sa pagkatulog, kundi pasalig sa iyang pagmata. Sa iyang pagmata, usahay ako, o usahay mamata ko, malisan ko, kay nagunaw ko, sabi ako angay buhaton, sabi wala na ako mabuhat gahapon. Apan si David, wala gyud say kalisang. Hayahay ang iyang pagmata. Nag-ingon sa atong bersikulo 5, Psalms 3:5, mihigda ako og nakatulog, nahigmata ako. Nahigmata nga dunay hayahay mahigso. Nga naman, kay nagasagang kanako si Jehova. Monay bunga sa nakalinaw sa pagampo nga sa diha miampo ta, misalig yun ta sa atong Dios. So busa sa atong pagsalig, makatulog yun ta. Sa atong pagsalig, makamatag yun ta nga hayahay. Kaya ang Ginoo maoy nagasagang kaniya. Maupod ka nato. Kung mao ka ng kahimtang ni David nga magtotoo, mausab ang kahimtang nato nga magtotoo. Kay si Jehova, kauban kanako na nagapuyo. Mingon si David diha, no? Kay nagasagang kanako si Jehova. Nga naman, ang magtotoo o ang Dios dili gyud na magkabuwag. E balo ka ba nga kita mo'y puloy-anan sa Ginoo? Usa mo na pagkabulan, gawas lang sa sala. Dili gyud makauban nato ang Dios sa sala. Basahan nato ang Salmo 4:8. Nag-ingon, sa pakigdait, naghigda ako og magakatulog ako. Muna pinulungan ni David. Kay ikaw lamang, Jehova, ang nagapuyo kanako sa walay kabilinggan. Tanawa? Bisan pagali si David sa una-huna, huyang siya apan ang Ginoo gyud naa nagpuyo diha kaniya. Ug sumala pa ni Apostol Pablo sa iyang pagkabag-ong pagkatao kaniadto kontra siya, batok siya sa kang Ginoong Kristo apan sa diha nga siya gitagbo ni Kristo, giluwas siya. Iyag yung giangkon sa iyang kagalingon, nagaingon sa Galacia 2:20, usa iyang giingon, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi. Dili na kuno ang nabuhi sa iyang kaugalingon, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. O ang kinabuhi nga karon, akong gikinakabuhi sa lawas, akong ginakinabuhi pinaagi sa akong pagtuo, pagsalig sa anak sa Dios. Nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Tanawa, di gyud mo buwag si Kristo kay siya mao'y nahigugma kanato. O siya mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanato na igsuon. Dili gyud ta mabuwag. So busa, bisan pa sa kalisod, bisan pa sa imong pagkatulog, paghimata nimo naagyud ang hayahay. Timan ini igsuon, mingon si Pablo, dili na ako ang nabuhi sa iyang kaugalingon, kung dili si Kristo na. Atong basahan ng 1 Corinthians 6:19-20. Kung sa gisulti ni Pablo dito sa mga taga-Korinto, nga nagkalisan-lisan, nagkagubot sila sa ilang pagsimba dito kay daghay mga naghawd-hawd, mga unudnon. Nakalimot sila kung kung sila Kristohanon. Nagaingon si Pablo, o kita usap, 1 Corinthians 6:19. Kung sa gisulti ni Pablo, wala ba kamo masayod ng inyong lawas
templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios. Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Usa ang paghimaya, magkinabuhi ta diha sa pagtuo pagsalig nga bisan sa atong pagtulog nga gilikusan tas libo-libo nga problema mumatalang gyapon kitang hayahay ang buhay. Ngano man kay tungod ang Ginoo dili gyud mobuwag kanato, naa gyud siya nagauban kanato. Siya mo'y mapas-an sa atong kabugaton. So kinahanglan na gyud ang atong pagsalig sa atong sinaligan. Kinsa may atong sinaligan? Ang Ginoo nga nagpuyo diha sa sulod nato. Atong basahon ng bersikulo 6, dili ako mahadlok sa 10,000 sa katawhan nga misulong nga milikos bato kanako. Ngano man? Tinatanaw ko na nagpuyo nato si Kristo gamhanan sa tanan bisan pagpila ka milyon ang musulong natong kaaway, dili sila makatubang kang Hesukristo. Mao na Kristohanon. Dili angay nga kita gyud mahadlok sa atong kinabuhi unsay mga problema, duol gyud nato, ampo gyud tas Ginoo. Kay siya gyud mo maglihok sa atong kinabuhi. Nga naman, kay tungod kita pinuy-anan sa Espiritu sa Dios. So busa kinis David, bisan pa sa pagkaraghan sa iyang problema, gitugyan gyud ang iyang pasalig sa Ginoo. Ang iyang kinabuhi na agyod gibutang sa kamot sa Dios. Bisan paglibo-libo sila sa iyang pagtulog, labaw ang Ginoong makabantay gyud kanato. Nahitabo ninis kinabuhi ni David sa diha nga iyang giatubang ang dako o kuyaw kaayong mga kusgang mananap, mao ang leon o si Goliath, di ba? Tanawa ang 1 Samuel chapter 17 verse 37. Nagingon bahin sa mga leon. Maingon si David, ang imong sulugoon nakapatay sa leon o sa uso, o kining walay sirkumsisyon nga Pilistihwanon na himong sama sa usa kanila sa pagtan-aw nga siya nakighagit sa panon sa kasundaluhan sa Dios nga buhi. Unsay gihimo buhat sa Dios niya ng leon o kang Goliath, kasagba niyang ilang mga ngipon, nga dugmok ang ilang ngipon. Basahon ko ito sa 47, Samuel 17:47. Nining adlawan magatugyan si Jehova kanamo o kanimo sa akong kamot. Mayingon si David na tukang Goliath, magabunal o magalunggo sa imong ulo gikan kanimo o ihatag ko ang mga minatay sa panon sa mga Pilistihwanon niining adlawang ngadto sa mga langgam sa kalangitan o sa mga ihalas nga mga mananap sa yuta aron nga ang tibuok yuta manghibalo nga adunay usa ka Dios sa Israel, nga adunay usa ka Dios na nagapuyo kanato. May gisuon ayaw gyud kahadlok, ampo gyud ta kay naa gyud ang ginumutabang kanato. Apan kung dili ta maampo, dili ta magsalig sa atong Dios, kundi magsalig ta sa atong pagalingon, wa gyud tay mahimo kundi kapildihan lamang gayon. Mo na mingon si Pablo pa bisag paggiunsa siya, gipatay na siya sa iyang pagwali, sa iyang pagministeryo, gibato na siya hasta kapila siya gustong patyon. Unsay gisulti ni Pablo kay tungod nakibalo siya nga ang Ginoo mo'y nagpuyo kaniya. 2 Timoteo 1:12 mingon siya, og mao kana ang hinungdan ngano nagaantos ako karon sa ingon, apan wala ko kini gikaulaw kay ako nakaila kaniya nga akong ginatuuhan, og ako siguro gayud nga mahangtod sa niadtong adlaw siya arang makapantay sa butang nga gipiyal kanako. Tanawa, maunay kasing-kasing sa usa ka Kristohanon sa diha nga nagtay problema, atog yung iampo ni kay dunay kalinaw sa pagsalig, maigsuon. So mao kana maigsuon, ang kalinaw sa pagampo, primero mao ang kalinaw sa pagsalig, ikaduha ang kalinaw sa pagampo, ikaduha mao ang kalinaw sa seguridad.
Nagyod ang seguridad, security. Verse 7, atong basahon ng atong teksto, Psalms 3 verse 7, tumindog ka, O Jehovah, luwasa ako, O Diyos ko, kay gihampak mo sa hampapangig ang tanan kong mga kaaway, ang mga ngipon sa mga dautan, gipanugmok nimo. Tanawa, pagkadako gyud ang seguridad ni David, diha sa iyang pag-ampo sa Diyos nga iyang gikasaligan. Mingon siya, tumindog ka, O Jehovah, luwasa ako. Now, dili kini pagmando sa Dios, kung dili kini mauni pagpadayag nga siya gyud nagsalig sa Ginoo, nga sa diha nga siya matubang sa mga kaaway, ang Ginoo mooy mutindog alang kaniya. So seguridad nga ang Ginoo mo barog para kanakto. Maigsoon, kung doon natay pag-ampo, pagsalig diya. Sa atong problema, ang Dios may mabarog alang kanato. Dili ni pagmando sa Dios, kung dili pagsalig nga siya maoy mo barog alang sa atong kaluwasan. Nakasinati na si David ni ini, daghang tabang sa Dios, pagkaraghan niya mga kaaway, apan nagapabilin lamang gihapon siya nga nagsalig kaniya. Uy, kahadlok si David. Bisan pa, well, sa tabunong pangpamaagi, nagay kahadlok ang libo-libo kining kaaway niya. Leon nga, o mga higante, nagyod ang kahadlok. Apan tungod sa pagsalig sa Dios, ang iyang kahadlok gialisdan og pagsalig. Kaya so karon tiguang nako sa pagwali. 35 ka tuig na kong sige wali. Sa usa ka adlaw Domingo, ako tanan Sunday school, morning worship, afternoon worship, naapay mga young people, naapay mga women's, men, nya klanlaing iglesia, o boto na ng tawhunong pamaagi, sanay na ko, bihasa na. Wala ko'y kahadlok mo wali. Apan garbog ka na. Kaya tinuod na igsoon, samtang nagkatigulan na ko sa akong pagwali sa pulong sa Diyos. Kadas muwali ko, bisan asang iglesia, nga mo imbitar ka nako na ang akong kadlok at tubangan sa mga tao. Nagyod, magkurog yun ang akong tiil. Labi na, og hapit na. Minuto na lamang aron taugong ko o patindugong ko sa pulpito. Mao nga, mangayo ko og kusog kaisog og kaalam sa Dios sa diha nga talisakan ako sa pulpito. Nga naman, tungod kay balo ko sa akong kagalingon, wako'y grado nga taas. High school, wako'y kaalam, puros hubog-hubog ni antong ulitaw pa. Hanto na tigulang. Wag yun. Kunya, ang akong pag-eskwela, binayran, tanan. Naka-graduate ko high school, apan binayran sa akong inahan. To akos dagat, kauban ng ang pag-umang ko ni Plus Elo, din niya to na si Jaime, kauban mi dito sa Baklaran, at to may maligo sa mangnakop mi og kining mga tahong og talaba. Way eskwela na igsuon mo nang wakid ko, wakid pagsalig sa akong kagalingon. Apan gitawag niya ako niining akong kahimtang. Busas kadaswalin nako digyug ko usa di pa magkanta pa nga ni nanagyug ko magampo nako maigsuon. Nganuman kay tungod nagtuo ko nga ang Ginoo mo barog alang kanako diha sa pagwali. Kay tungod ang Ginoo mo'y akong sinaligan sa akong kaluwasan. Ang Ginoo mo'y akong sinaligan sa iyang pagkatawag kanako. Maulaw ko makipagtupad sa mga dagkong mga pastor kay wala gyud ko ika pantay nila. Bunang dili ko permi maguban-uban sa mga dagkong mga pastor, mga ilado. Kay wala gyud ko arang. Pandalay ko ng Ginoo. Kay tungod siya mo'y mulihok, mutindog diha aron luwason ako sa kaulaw, luwason ako sa katalaw diha sa pagbarog sa pulpito. Mao kini si David sa iya pong kaugalingon, bisan siya og hari, apan wala niya gamita kini kung dili nagyud ang iyang pagsalig sa seguridad gyud nga pamaagi nga ang Dios gyud mo'y mobarog alang kaniya. Kay balo,
nakasinati si David og pagkaraghang tapang sa Dios, apan nagapabili lang gihapon siya sa pag-ampo aron siya musalig lang gihapon sa atong Ginoo. Tanaw sa versikulo 7 nag-ingon, tumindog ka o Jehova, luwas sa ako o Diyos ko, kay ginahampak mo sa hampapangig ang tanan ko nga mga kaaway, ang mga ngipon sa mga duotan gipanugmok nimo. Nasinati si David sa gahom sa Dios sa panwalang gyapon siya magpasalig sa iyang kaugalingong kusog o gahom. Busa may igsuon, kining pag-ampo dili ni nato angay sa Tagalog pagkatamaran, no? Kay tungod mao kini ang atong gahom na kita makalihok sa kagustuhan sa Ginoo pinaagi sa iyang kaugalingong kagustuhan alang kanato. Bisan pa karon sa maong problema, ana gyud ang Ginoo magubad kanato. So kita nato primero may igsuon, ang kalinaw sa pag-ampo, primero mao ang kalinaw sa pagsalig. Ikaduha ang kalinaw sa pag-ampo, ikaduha mao ang kalinaw sa seguridad. We are sure, we are secured. Then ikatulo, kalinaw sa pag-ampo, ikatulo mao ang kalinaw sa kaluwasan. Kaluwasan. Versikulo 8. Iya ni Jehova ang kaluwasan. Tanawa, tanang kaluwasan iya sa Jehova. Ang imong panalangin anaa sa ibabaw sa imong katawan. Tanawa? Ang kaluwasan sa Ginoo, tanang panalangin na agyod sa ibabaw sa imong mga katawan. Well, kining kaluwasan nga gisulti ni David. Kaluwasan, buhat o lihok yun ni sa Dios. Dili ni sayang kaugalingon. Kaya itong nasayran, nasinati nato, sukad siya nakipagbugno sa liyon, dili yang kusog. Dili iyang pamaagi. Kundi ang iyang pagsalig sa Dios, ang Dios mo'y makipagbugno. Bisan pa sa tubangan ni Goliath, kinsa ba ko'y makadaog sa kamay nga dako kay pagkatao, nga sundang pang pagkataas ang pagkalindog bukhata, ang nyaya tirador, kinsa ba ko'y makabuntog nga na gawas ko ng Dios, nga iyang gisaligan, mo'y may barog. Tanawa sa Salmo 37, versikulo 39 hanggang 40. Nagaingon Migson, apan ang kaluwasan sa mga matarong anaa kang Jehova. Og siya mao ang ilang malig-ong dalangpanan sa panahon sa kalisdanan. Og si Jehova nagatabang kanila. Og nagaluwas kanila. Siya nagabawi kanila gikan sa mga dautan. Og nagaluwas kanila. Kay sila mingdangop kaniya. Tanawa, sa tanang sitwasyon na igsuon, basta mudangup ka sa Dios, muampo ka, naagyon ang kalinaw sa kaluwasan. Ang David, kaluwasan kini sa mga problema, sa mga kasakit, bisan pa nato, kaluwasan sa taong, sa tanang kaaway ni David. Nagaingon sa Proverbs 21:31. Proverbs 21:31, ang kabayo ginaandam batok sa adlaw sa gubat, apan ang pagdaog iya kang Jehova. Tanawa, na mangandam ta, maatubang ta ang apan ang kadaugan, ang atong success iya gyud sa Jehova. So wa gyud ta ipakasigarbo sa atanang lihok nato. Kaluwasan usab kini sa atong kalag maigsuon. Kay bataw nga kitang Kristohanon, ang atong kaluwasan, tulo ka kaluwasan. Well, kung atong butonon, usarag yun na. Apan kung atong yung hinay-hinayon paglantaw, kung unsa ka grasya sa Ginoo sa atong pagluwas, mahimayag yun nato siya. Sabto nato ni, primero, ang atong kaluwasan sa mingagi sa kining tunglo sa kasalanan. Ang tunglo sa kasalanan maigsuon mao kana nga kitang tanang dad-on sa impyerno. Apan giluwas kita pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa krus. Busa ang kaluwasan nato sa nangaging kasalanan mo naginganlan og pagkamatarong, justification. Dili lang kay gipasaylo ta, kay kung pasaylo ka sa imong sala naapay listahan, apan gimatarong ta sa Ginoo, yun pinagis dugo ni Kristo ang atong mga sala sa nangagi. Mo naginganlan og pagkamatarong, justification. O nga, ikaduha, kaluwasan sa karong kasalanan. Present
sin. Mo po na ang power of sin, ang gahom sa sala. Nga mo'y maghatag ka na itong problema, kadakalisdanan, kagubot, sa kining mga kasakit, mga kadautan, kita gyud giluwas ni ana ug mao ka ng kaluwasan bahin sa sanctification, ang pagkabalaan. Kining sanctification na igsuon duha kini, lihok sa Dios ug lihok nato. Ang lihok sa Dios ginganlan na og definitive sanctification. Nga kita giputol na gibuak ta gikan sa atong naandan o kita bag-o nang binuhat apan naay atong katungdanan ginganlan og progressive sanctification. Kita gyud mo buhat niini aron kita magpakabalaan. Mao kini ginganlan og kining atong pagkabalaan nga atong buhat conversion, i-convert yun natin kaugalingon nato ato ning trabaho apan dili nato mahimo ni kung wag yun ta buaka sa Ginoo sa atong daang pagkatao gingalag sanctification o kining sanctification hangtod ni sa kahangturan. Kiluwas na ta na maigsoon di na ta mga dog impyerno kay gimatarong ta og dili gyud ta mapildi maulipon sa sala kay gibalaan kita sa Dios. Busa magpakabalaan kita mao kanang atong responsibilidad. O katulong kaluwasan mao ang kaluwasan sa presensya sa kasalanan. Presensya sa kasalanan. Ginganlan ni og glorification. Kay pag-abot nato sa ginarian sa Dios, we are glorified. Wala nagyoy sala didto, wala nay presensya didto ang sala. Mao na giingon sa Revelation chapter 21 verse 4. Pag-abot sa langit sa ginarian sa Dios nga kita adto ta mo puyo maigsuon sa bag-ong langit ug bag-ong kalibutan, nagiingon sa Revelation 21:4 og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata nganuman tungod sa sala. Present sins na ato kitong gisagubang. Ang unod og espiritu naagyud ang gubot, naagyud ang gera, munang naagyud ang mga luha og ang kamatayon wala na. Og wala na usab unyay pagminatay, ni paghilak, ni kasakit kay ang unang mga butang nangagi na. So nakita nato ang kaluwasan nato, no? It's a package deal. Kausara na, ihatag ka nato sa diha nga kita musalig kang Hesukristo, ihatag na. Apan kung ato kining tagsa-tagsaon o tan-aw natong hanay ini na ang kaluwasan sa mingagi, kaluwasan sa gahom sa kining sala karon o kaluwasan sa presensya sa sala. Justification, sanctification, and glorification. Munang pagkalami yun nga moampo ta sa Dios kung kay baluta sa atong doktrina sa kaluwasan. Kay bago migsuon nga ang pag-ampo gasa sa Dios, gihatag ni kanato aron kita makaduol kaniya. Why laing pamaagi sa pagduol ko gawa sa pag-ampo nga iyang gihatag. Ephesians 1:3 nag-ingon, dalaygon ng Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga diha kang Kristo nagapanalangin kanato sa tanang mga panalangin espirituhanon diha sa mga langit nung dapit mao nga usa nini mao ang pag-ampo. Pagkabulahan nato Kristohanon nga naa natong pag-ampo, dili angay nato ning katulgan, dili ni angay nato ka tamaran sana sa Bisaya ng tamad, no? Sa Bisaya kalimot ko migsuon. So busa naagyud ang kalinaw diha bunga sa atong pag-ampo. Kalinaw sa unsa? Kalinaw sa pagsalig, kalinaw sa seguridad o kalinaw sa kaluwasan. So bisag unsa pa kadaghan sa atong paghinapos, nagkadaghan ang iyong problema sa kinabuhi. Bisan pas mga kasakit, bisan pas mga sakit, ang Dios labaw nga gamhanan sa tanan ni ining atong problema. Bisan pa og unsa ka bugat ang pagbutang-butang sa mga kaaway nato sa imong kinabuhi, ang mga pulong sa Dios mo'y makahatag ka natong kagawasan og peace
sa atong kalag. Bisan unsa pagkakusgan ang atong mga kaaway, maigsoon, Dios makahimo sa pagluwas. Wala sila'y mahimo sa atong gamhanang Dios. Mahimo kang matuwog, matulog o magpakahinanok. God is in control. Our God is a sovereign God. Usa siya kasoberano, gamhanan, may control sa tanang pamaagi, tanang panahon, tanang oras, tanang panghitabo. Unsa pa may imong hadlukan na igsuon kung tinuod kang nagsalig sa Dios. Kung ang Dios dapig ka nato, kinsa ang mahimong bato ka nato. Romans 8:21. Unsa gisulti dito? Busa unsa may ikasulti may tungod niini, kung ang Dios dapig kanato, kinsa pa man ang bato kanato. Di man imigsoon, tumuol ka sa Dios, pinaagi sa pag-ampo ug dili gyud ka magpakyas sa imong panginahanglan. Amen. Magampo ta maigsoon. Talaygo ng Dios, Amahan, salamat sa imong pulong. May naghatag ka namo og kaluwasan sa kabukaton sa among kasing-kasing tungod sa mga problemang among gisaguba. Hinaot pa, Lord, na makatulog yun mig mahinanok, bisan pa sa among pagbanta na agyod ang hayahay ang buhay. O salamat, Ginoo. Kini lamang among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Amen.